Ka-journey, ayaw skip ha. Ang negosyo dili malugi tungod sa problema. Malugi siya tungod kay dili siya andam. Problema mo abot gyud. Ang pangutana, andam ba ka? Kung maabot na. Familiar ka ni ka-journey? Kalit na ay reklamo, kalit na ay shortage, kalit na ay guba, kalit nga walay sulod ang kahon. O niya, moingon ka nga, wala mong kung nag-expect ani. Ang problema, dili surprise. Ang kakulangan sa preparasyon, mao ang surprise. Paminawa niya, risk management dili pessimism. Risk management mao'y wisdom. Jim Rohn would say, don't wish for fewer problems, wish for more skills. Ang ligon nga negosyo dili magampo nga walay problema, kundi nag-andam siya daan. Risk management mao ang pag-ila sa posibleng problema, pag-andam unsay buhaton, pag-minus sa damage kung mahitabo. Dili ni para mahadlo ka, para ni dili ka mapanik. Kung walay risk management, emotion ang mulid. Kung naa, klaro ang lihok. Ka-journey, mao ni ang 6 risk nga dapat andam ka. 1. Cash rest. Ka-journey, paminawa ni. Kung walay buffer, walay reserve, walay emergency fund, usara ka problema. Patay na yung negosyo. Mao ni ang rest plan. We have to make 1 to 3 months operating buffer. O klaro ang cash flow. O dili tanang kwarta i-all in sa usa ka business. 2. Inventory rest. Kung sobra ang stock, walay klarong fast moving o slow moving, walay reorder rules, kwarta ang matulog, negosyo ang maglisod. Mao ni ang rest plan. Klaroha ang fast moving items, ang reorder levels o ang exit plan sa slow moving stocks. 3. People rest. Dili tanang problema produkto, usahay sa tao o sa staff. Kung usara ka staff kabalo sa tanan, walay documentation o walay backup, isara ka absent, guba tanan. Mao ni ang rest plan. Cross training, meaning dapat tudloan tanan staff sa trabahoon, naa written systems o klaro ang rules. 4. Customer and reputation rest. Usara ka bad experience, pwede mo viral. Mao ni ang rest plan. Dapat klaro ang complaint handling, klaro ang refund or return rules, klaro ang communication. Ang reputation, lisod to koron pero dali ra gubon. 5. Owner rest. Mao ni ang pinaka-importante. Ikaw mismo ka-journey. Kung pirmi ka kapoy, walay pahulay, walay backup, unsay mahitabo kung ikaw ang muhugno. Mao ni ang rest plan. Dapat mopaway pud ka kay partners process. Dapat naay proper delegation o systems nga mudagan bisan wala ka. 6. Proper delegation mao'y risk management pod. Ka-journey, paminawa ni ha. Ang proper delegation dili lang para maluwag imong oras. Para ni masiguro nga mudagan gyapon ang negosyo bisan wala ka. Kay kung ikaw ra pirmi ang mo decide, mo approve, mo sulbad, mo trabaho, ikaw ang pinakadakong risk sa negosyo. Pero kung naa kay system ug tarong nga delegation, klaro tanang kinsa mo buhat. Klaro unsay responsibilidad. Klaro tanan unsa ang pwede ug dili pwede. Ang negosyo mo operate gihapon bisan wala ka. Delegation dili pasabot, wala kay pakialam. Salig dayon o kanang ingon bahala na sila. Delegation pasabot, gi-train nimo ang staff, gihatagan nimo og klaro nga system o gihatagan pud nimo og authority pero with limits. Kay kung walay delegation, usara ka absent nimo, usara ka sakit, usara ka emergency, punong ang negosyo. Pero kung naa kay delegation, tungod kay naay system, ang staff kabalo unsay buhaton. Ang decision dili pirmi maghulat nimo. Ang operation padayon gihapon. Mao ni ang tinuod nga negosyo, dili dependent sa owner, kundi supported by systems. Na ako'y nailhan nga negosyo, nindot kayo ang dagan pero tanan decision sa owner. Pag absent niya, ang nahitabo gubot, delay, reklamo. Pero pag butang nila og system og proper delegation, ni minus ang panic, ni minus ang tawag sa owner, ni taas ang confidence sa staff.
Sometimes ka journey ang negosyo dili guba kundi ang proper delegation ra ang kulang. Risk management is planning before panic. O usa pa, if the business stops when you stop, you don't own a business. You own a job. Ka journey, paminawa ni. Ang ligon nga negosyo dili magampo nga walay problema. Nag-andam siya unsaon pag-atubang kung naa. Kung gusto ka, dili ma-shock, dili ma-panic, dili dali malugi. Una-una ang rest karon para ayahay ka ugma. Follow this page, share ni sa ka-journey nga sigig negosyo pero pirmi nga panic. Comment rest kung gusto ka sa sunod episode, contingency plans. Unsay buhaton kung mahitabo na gyud ang problema. Ka-journey, negosyo dili para sa isogra. Para ni sa andam. Padayon ta. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man di ay. Trabaho ta. Kay bawal ta madriaw. Ayaw kalimot. Pasalamat ta sa Ginoo kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you, ka journey.